Hello mga kapubri, karon naabot na po atong order sa Shopee nga i-prank na to nilang Cookie ug Inday mga kapubri. Kay tuwa sila sa bukid karon. Katuni nagkuha sila og baki nga ulan kaayo. Dayon naabot naman ang ato ang Momo prank mga kapubri karon at nga namo siya sa dalan. Sila duhang Cookie to sa ubos. Syempre butangan sa natog dugo-dugo. Dugo-dugo daan para mas hadlok jud siya tan-awon mga kapubri. Wala ko kabalog magunsa sila karon sa dalan. Hadlok na ba tan-awon og kamoy makatagbo ani magunsa mo. Syempre magkuha sa tag medyas kay para di makita tong tiil nga tawo ra gid ita. Hinay na akong matay. Saan mo namin kamatay? Okay. Dali. Bali na. Nagtago na atong Momo diha nakita. Dahil ako po diri sa ubos mga kapubri nga magdala ko kami. Ipamaak na ko diri og amigas mga kapubri. Lapok pagi kayo. Kay mas nindot man jud siya mga kapubri og dili siya scripted. Diri tan-aw na nato ilang reaction na ni Agi na. Agi lang mi ma'am. Agi lang mi ma'am. Eh, lapi. Okay. Ma'am. Ayo dong. Ayo. Ayaw, kay mo agir na. Oh. Ayaw, ayaw. Ayaw ba? Okay. Ayaw kay pangilabot na. Kay mo agir na. Ayaw lagi. Ayaw ba? Ayaw lagi pator ko kay. Ayaw kita. Ayaw pangilabot. Gilapti ka dong! Gilapti! Tama ng bataang ayaw! Ayaw, gilapti! Facebook eh. Okay naman dituan. Naman ko na lang mapakon. Okay, pati lang puti ako et. Okay. Dahil tabang dahil tama ako naman yung padalo napakagilip eh. Bakit kayo? Look at the cool boy. Ay,